sumanaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkagabi na niadtong Domingguhan, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nilang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudeo. Unya mitungha sa Jesus sa taliwala nila og mingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya, si Jesus miingon kanila, pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya, gihuypan niya sila ug giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas nga ginganlag kaluha usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busag gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an. Nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kon makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot og mahikap ko ang samad sa iyang kilid, di ako motuo. Humon malabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sud sa lawak og nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Jesus ug mibarog sa taliwala nila og mingon, mainyo unta ang kalinaw. Nya mingon siya kang Tomas, tan-awang akong kamot ug hikapa kini, hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas mingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Nya mingon si Jesus kaniya, bituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong motuo bisan wala makakita kanako. Daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala mahisulat niining basahona. Apan gisulat kini aron kamo motuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sumapa ni St. John Paul II, usa siyang mga wali, Alleluia is our song, and we are called Easter people. Sa katarungan nga ang pag-awit natong Alleluia mo na'y pinakataas nga pagpadayag sa atong kalipay. Nganuman kay ang atong Ginoong Hesukristo nagpamatuod gayud nga ang tanan niyang gipadayag, ang tanan niyang gipahibaw nga siya labaw sa tanan sanglit kay siya man ang buhing larawan sa di makita nga Dios, siya man ang Dios nga nagpakatao. Sa to pa suma sa mga pagbasa nga atong nadungog karon, pinaagi sa maong pagtuo, makabaton kamong kinabuhi diha sa iyang ngalan. Mao kini ang pagpanapos nga pamahayag sa Ebanghelyo ug sa ikaduhang pagbasa usab sa suwat ni San Pedro, mga igsoon, nga kita makabaton usab sa kaluwasan gumikan sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, mga igsoon. Nalipay ba mo? Oh, ang Katoliko Kristiyanos lagi sa makadaghan ako na ning gibalik-balik, kuwanggol, no? Ang Katoliko Kristiyanos kuwanggol. Unsa man ang kuwanggol? Kuwang sa kaguol. Way kagulanan ang Katoliko Kristiyanos
Ngano man kay ang Dios nga atong gituhuan dili siya Dios sa kamatayon kundi Dios siya sa kinabuhi, mga igsoon. Kanindot sa atong mga pagbasa karon Dominggoha, puno kaayo sa mga kamatuoran o gumikan niini na kailata o kini mao'y nahimo sang dugang nga kadasig sa atong pagtuo diha sa Ginoo bisan tuod og sama sa ikaduhang pagbasa nga usahay sulayon man gid ning atong pagtuo. Pero matud pa sa pamahayag ni San Pedro sama sa bulawan, ang ato usab nga pagtuo sulayon aron diha nga ang bulawan nga gisugnod sa kayo mugimaw pagyud ang kaanindot sa maong bulawan, mga igsoon. Mausad na sahay diha sa atong kinabuhi isip ta Kristohanon konsulayon ang maong butang walay katarungan nga ang atong pagtuo nga mas bililhon pa sa bulawan sulayon usab. Apan diha taliwala sa atong pagsulay hinaot pa unta nga kini maoy makahatag og labaw nga kalig-unan sa atong pagtuo sa Ginoo. Kay usbon ko ang atong pagtuo maoy magdala kanato sa hingpit nga kaluwasan. Ang atong pagtuo diha sa ngalan ni Jesus maoy makahatag og kahulugan sa atong kinabuhi. Na dili unta mo ba usikan nga diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi bisan in taon uyamo trata, pero we choose to be good. Nga ato gyung gipili ang pagpuyog kinabuhi nga matarong. Nga diha sa pagpuyog kinabuhi nga matarong mausab kini naghatag kanatog kalinaw. Sa makatulo dinhi sa ebanghelyo sa diha nga ang mga tinun-an na nago kay nanghadlok biato sila. Pero unsa man gyoy unang gipamulong sa Ginoo nga sa dihang nagpakita siya gitulisok ba niya sila nga ng mga salbahis mong dagko. Samtang ko nagkumbitay sa krus, nagihay lang mong panagan, mga putig no? Ditalaw mo, no? Mao ba na giingon sa Ginoo? Iya bang gibasol gitulisok niya? Wala. Ang una gyud niyang gipamulong pamahayag sa dihang nagpakita siya sa mga tinun-an, ang kalinaw magauban kaninyo, mga igsoon. Kalinaw nga nasukad sa kamatuoran, kalinaw nahasukad sa gugma, kalinaw nga nahasukad sa kaangayan, kalinaw nga nahasukad sa kagawasan. Sa to pa, kining kalinaw nga akong gihatag kaninyo, kalinaw ni nga tinud-anay nga nagagikan lamang gayod sa Dios, mga igsoon. Magpasalamat ni St. John Paul II tungod kay niadtong year 2000 as we enter into the third millennium, mga igsoon. Iya gyung gimugna nga gi-institutionalize niya ang fiesta sa Divine Mercy. Dili hawa kining maong pagsaulog nato sa Divine Mercy tungod kay ang ato mga pagbasa nagpahayag gayud sa matod pa ni St. John Paul II, dili ni siya mugna-mugna lang, kundi it is a divine initiative. Sa to pa nagagikan gyud ni sa Ginoo nga para ni St. John Paul II, dili lang ni siya usa ka debosyon, kundi ang Divine Mercy is an initiative of God ug ikaduha kini nagpahayag lamang usa ka gasa alang kanato sa atong panahon. Ngano man mga igsoon, kay nakita ni St. John Paul II sama gud na pod nato no nga dunay bay kanang gitawag natog crisis sa paglaom, crisis of hope nga usahay tungod sa hilabihan kalapad sa daghang mga dautan nga hitabo sa atong palibot, usahay may kaingon ta naabi gyud kay Ginoo no mga igsoon. Taliwala nining tanan, mura malagwa magpakabana ang Ginoo nining atong kahimtang. Apan salamat ni St. John Paul II kay iyang gipamahayag nga ang alaing dagway sa Ginoo dili lang kay gugma kundi kaluoy. The other face of God, matud pa ni Pope Francis, is mercy. Nya kanagong gugma dili man gyud na magbinuang. Ang gugma iyag yung buhaton ang tanan alang sa iyang hinigugma, mga igsoon. So si St. John Paul II, sa pagmugna niya nga atong sa ulugon kanunay ang Divine Mercy Sunday
aron nga kita kanunay mahibalo. Nga bisan pa nga nagpabilin tang nag-ilaid sa kalisod gumikan sa atong mga kasaypanan, nagpabilin gihapon ang kaluoy ug ang gugma sa Ginoo alang kanato. Malagmit ang temptasyon kun mao na diri, magpadayon lang dayta magpakasala, total pasayloon ra man gihapon dayta sa Ginoo. Dako kanang sayop nga panghuna-huna mga igsoon o kinahanglan nga ato ng korehian. Kay ang pagpasaylo sa Ginoo alang kanimo, ang iyang pagpasaylo kanimo, ihatod unta ka didto sa pagbag-o sa imong kinabuhi. Do not abuse and do not be tempted to abuse the mercy of God. Ug mao ra ba gid nay dako kayong kasaypanan sa tao kanang sin of presumption kana magsigitan mao ra man gyud total mao ra man pasayloon ra man gyapon ta sa Ginoo. Di ba, kung mahinomdom mo, usas pa nga pamahayag sa Ginoo, sa dihang gikahibalag niyang kadtong babae nga makasasala, di ba, niingon man siya, day, wala ba inibato nimo? Niingon na Ginoo, niyang babae, wala sir, na ako dili sad. Apan, lakaw na, ug ayaw na pagpakasala, pag-usab. Mao kana, ang buot ipasabot sa divine mercy. Nagkikaluyan ta sa Ginoo, ug diha sa kumpisalanan nga nakabot nato ang tambal sa samad sa atong mga sala, hinaot pa unta sama sa doktor, no? Nga iya kan tambalan. Ang tinguha gyud sa doktor nga iya kan tambalan aron maulian ka sa imong maayong panglawas. Ug nga diha nga maulian ka sa imong maayong panglawas, makapadayon ka sa kinabuhi. Magpadayon ka sa imong mga buluhaton diha sa kinabuhi. Mausab ka na. Nagipasaylo ta sa Ginoo aron diha sa iyang pasaylo tambalan ta sa samad sa sala. Kay kanang sa makadalit man gyud na og samad, dili tingali samad sa physical kundi sama ba nga kita kung samdan ta makaliho ka tagtarong dili gayud. Mao na nga kung samdan ang atong kalag tungod sa atong mga sala, mo nang daghan ka itag mga hunahuna nga dautan. Labi na ka nang giingon nila kanabang, doon ako na'y upat kabutang nga makapatay sa kinabuhi, mga igsoon. Unsa man ang katapulan. Ang ikaduha, ang kanang kasina. Ang ikatulo, kanang, sin of presumption or overthinking. Nga, kanunay, ang imong hunahuna, gadako nga, murag, nahadlo ka sa imong kaugalingon sang anino, mga igsoon. Tungod kay, daghan ka ikag, gihuna-huna nga dili mao diha sa imong kinabuhi. Ug ang ikaupat kanang gitawag natog kahadlok. Ug mao ni karon ang nahitabo sa ebanghelyo nga nangahadlok ang mga tinun-an kay basin sila gisunod. Pero labing tinuod, ang atong duha ka pagbasa, ang first reading ug second reading, makita nato ug unsa may nahitabo sa mga apostoles, sa mga tinun-an sa dihang nakasaksi gyud sila nga ang Ginoo nibalik gyud sa kinabuhi. Wala na sila mahadlok. Isog na kay sila ug maisugo na kay silang nipadayag sa ilang pagtuo. Nya ninduta sa first reading the Acts of the Apostles mga igsoon. Nya mao gyud unta ni siya tinguha ba magpasalamat ta ni Cardinal Vidal kay mga 1984 kung ako masayop, iyang gi-convoke ang 4th Diocesan Synod og ang mugna og ang bunga ni adtong 4th Diocesan Synod ang pagpuyo gyud diha nga kita magmugna og gagmayng Kristohanong katilingban. Ang bag-ong kahimtang, ang bag-ong pagkinabuhi isip ta simbahan. Gagmayng Kristohanong katilingban. 5 na po kadto ka mga Kristiyanos, mga igsoon, diin sila magpuyo gyud sa tinud-anay sila isip mga Kristiyano. So mo nay gipamahayag ron sa first reading, no? Ang duna iyang gibaligya ug ang halin niini iyang gipahat og gihatag ngadto sa wa mga igsoon. Ug mao na nga silang tanan sanglit kay nag-inambitay man sila una labaw sa tanan sa mga kamatuoran nga gitudlo sa mga apostoles. Ikaduha, diha nga ilang gipuy-an ang mga pagtulunan sa mga apostoles, mo nang sila nagambitay sa ilang mga
ilahang kabtangan sa ilang kinabuhi sa matag usa. Kanindot, a communal life, a true Christian communal life, mga igsoon. Way gigutom, wa say hilabihan nga na mintaha sa uban, ang tanan aduna gid siya iyahang igo para sa iyang panginabuhian, mga igsoon. No? Ug ang ikatulo, ang kanunay nilang pagsaulog sa santos nga Eucharistia, the Holy Eucharist. Buhi yun kaayo, gumikan kay ang mga tinunan, ang mga bag-ong namugna nga simbahan. Tataw, klaro kaayo nila, nga ang Ginoo dili layo, hawa, nga sama nga wa uban nila, kay diha sa matag sa ulog nila, sa santos nga Eucharistia, diha sa ilang kasing-kasing, ang Ginoo uban gayud kanila. Kay mao man ay saad Dios Ginoo, di ba? Pag Huwebes Santo, mao man ay atong pamalandungan nga ang Ginoo ni kuha sa pan, ang Ginoo ni kuha sa bino, ug unya ni bayaw siya didto sa amahan, apan sa dihang iyang gibayaw, wala na siya mayon, kini mao ang pan, kundili kini mao ang akong lawas, kini mao ang akong dugo nga akong itugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Nasato pa, sa matag sa ulog nato sa Santos Eucharistia, nga gituyo gini pagbilin sa Ginoo nato, mga igsoon, dili lang kay siya hawa layo, kundili siya gayod, niya uban taliwala sa atong kinabuhi. Mao na nga, isip ta Katoliko Kristiyanos, ang pagsimba matag Domingo, mao'y timailhan nga kita ni padayag. Matod pa ni Pope Francis, when we go to church and when we participate and celebrate the Holy Eucharist, it is an acknowledgement na unsa man, Lord, without you, I can do nothing. Lord, I acknowledge nga ang akong kinabuhi, way lain nga makahatag kahulugan sa akong kinabuhi, kundili ikaw ra gyud Lord. Kay kundili na ka mosimbag Domingo, unsa may buot pasabota na? Ginoo, wa kay labot sa akong kinabuhi. So magpasalamat ta sa atong mga kamadrihan sa St. Paul tungod kay kining 30,000 nga airing sa Santos Misa kada Domingo, gihatod gyud ni alang ninyo nga nagmasakiton, alang ninyo nga layo kaayo sa simbahanan, og kamo sa dihang ako mga kaigsunan nga naas bilangguan, no? Ayaw mo ka hinaot po unta nga dili mo kubsan sa paglaom, magpabilin mong madasigon. Kay ang atong pagtuo, ang atong pag-ila sa Ginoo, sultian ta mo, dili gid na siya mahimo nga mabilanggo kung kanunay naa diha sa inyong kinabuhi ang inyong pagtuo, paghigugmag paglaom sa Ginoo, way ni bisan kinsa nga makagapos, way ni bisan kinsa nga makabilanggo sa imong pagtuo, paglaom ug paghigugma sa Ginoo. Magpabilin nga ikaw naa ang kinabuhi tungod kay ang Dios uban kanimo. So mga igsoon, nining atong pagsaulog sa ikaduhang Domingo sa Kwaresma o sa pagkabanhaw sa Ginoo, mga igsoon, Easter Sunday, second Sunday of Easter niya Divine Mercy, tulo ka mahinungdanon nga atong buhaton niining adlaw. Una, ask for God's mercy. Trust, surrender your sins to the Lord. Kay diha lamang nga kita gipasaylo sa Ginoo nga masaligon, nga maulian ta sa kadasig sa kinabuhi. Sama nga ikaw, nakadawat sa pasaylo sa Ginoo, sama sa ikaduhang sunod ana. Be merciful. No? Sa to pa, kay gipasaylo man ka sa Ginoo, hinaot pa unta, nga dili sad ka magpanuko sa mga tao nga nakasala nimo, nga imo sad silang pasayloon. Ug sa katapusan, celebrate divine mercy. And what is the best? Matod pa ni St. John Paul II, go to confession. Ang igsoon, no? Duol gyud, no? Kay mao na pamahayag ron dinhi sa ebanghelyo. Gitayhupan sa Ginoo ang mga tinun-an diha sa gasa sa Espiritu Santo. Ug unya ningon ang atong Ginoo, ni bisan kinsang sala nga inyong pasayloon. Ni bisan kinsang sala nga dili inyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. The sacrament of reconciliation, ang gasa
ang tambal sa samad sa mga sala. Ug sa dihang nakaangkon ta sa tambal sa samad sa sala, mao nang maulian ta sa atong kadasig sa paghikugma, pagtuo ug paglaom sa Ginoo. Hallelujah! Hallelujah! Daigo nato ang Ginoo. Hallelujah! Niya ba ni mga taga Mindanilla? Yan, niya sa ni mga taga Guadalupe. Hallelujah! Hallelujah! It's our song. We are Easter people.